Mo pa nga aga mga kawaray. Ah, thank you Lord han blessing nalat kay may danalat nagpaabot nga de balayn blessing. So nagatag yan kuanhin lechon manok usa ka bugos ngan half 3 na bunay. Sing padak makapaniwalay ng mga blessing na natatamasa namon niya na damugod na salamat san especially ang duri delivery alang-alang sing pa dako nagudinit buli gaamon na duri delivery to alang-alang anama day may lechon manok kita nga di hay ni nanay nangahoy para daw boss di nanay di logaw naton ginendros kami asas ang logaw nagsarang piyo ko na di igba siya ito surudlan oh tayo nagsarang so may dakit aris kaldo ana din usa ka half 3 na bunay man para kanda nanay ngayon may lechon manok kita di mapaso-paso pa ato pa ngayon ni nanay nagkukuha nangangahoy ato tak best friend dalo yung ngayon mga kawaray so tatay piwain so may danahira nanay sura wow grabe sing pa thank you talaga Lord na mga blessing di ako makapaniwala na unti-unti na nira nanay na tatamasan mga butang na dati diri nira na experience yan na nakukuha na nira tungodhan mga tao na naghihigog maakon labinan mga solid supporter damugod na salamat and thankful talaga ako it dure delivery to na lang alang kay ini kasi hiyan siya na nagtapod para endorse kon era business nagtitikang especially nagtitikang palahirangan ning kuha ko nira para i-endorse nira product anira delivery ngayon dere kuan damugod na salamat gapan mga tao na nagtatangkilik kandure delivery aton dere na nira gusto gumawas ada na through application na lang pag-order ng pagkaon damugod na salamat sing pa tungod hayo gapan mga tao na natapo dera asayra ada lagi hapan dure ngan mo pa inhira kay mabinuligano nit dure delivery ton alang-alang nay awadi ngay na nay pakadi naya din lechon manok pangaon ka mo nangaon na ka mo oh adin sura adin sura so boss lechon manok from boss lechon manok ini dito kang palit ngan adin half na bunay ikatore damo ko salamat mga kawaran nyo pa daw na suporta ay dirakit ni nag-expect na mga blessing damo gud na salamat and babay mga kawaray mga kita mga kawaray ano ni iba siya din ay iba siya manok tapi ko nag to dinala ano nay ko na kaon niya para ka tumambok to dan ito Suarez Caldo. Agay! Naawod. Bagagod. Man, pangaon na. Tatay na isanli. Man. Damugod na salamat. Ang blessing. Thank you Lord. Pangaon na ka mo. Pangaon na kita mga kawaray. Damo nga salamat Lord na blessing. Wow. Si tatay nay. Adi, kanin tatay. Pangaw na kita. So, tilawin na nen manok kuna nutrasa. Di ba naka ikakuan na ini mo di ba kaduha ini na boss lechon manok kaduha na nanay. So kaduha na. Dere first time. Oh. Dere first time kawaray. Kaduha na for second time. Wow, so pangaw na kita mga kawaray. Nay. Di nahihiwalay. Di daw karasa. So damugod na salamat Lord na blessing. Bye bye mga kawaray. Thank you. Let's eat. Eat.